Ay, ano man sumpay. Muning sumpay dito sa kanina. May saka man ko ni ganina dito akong gikuha tong usa. Akong gihatag sa silingan niya. Nibalik ko diri sa pikas. Imo kasaka. Kanilang mao man akong gipicture, mao ni akong video tong unang mga semana. Ano siya ba? Ana, dako maguna kana. Ana. Dako kayo no. Dako kayo. Ya ang duha. Turay. Tara. Ang duha. Ato matun duha. Duha nagtapad, duha na kabuok nagtapad. Nato duha, tulo, kaupat na. Kana siya. Napoy usa. Napoy mapaay kana. Masarap. Wala ba? Wala. Wala. Palusay. Na. Nagari ko ono na sa Adnesia. Dapat sa ang silingan Gina. Ihatag ng Gina. Kay kato ganina kung gikuha do sa taas kay hatag man to ni Jorili. Umaga ni Bilma. Na katong diha katong dako nga diha naglitay kahapon kagani kuha ganina o kahapon ihatag pod ni Junjun lipon. Mao ni nga katong akong paliya ba nga tong last na akong video mo ni siya ako tong gamay kistanan hidako arang-arang na lang ayan na naging dako ay gamay ba kita kayo to kay kapito na baya ning bunga ning paliya ha ay gani kay bunga pa kay ora na lang naman ni guao kay yang mga kuno perti namang wala may dahon halos igiibot man ako nang po nang giganing gitamnan na po na ako lain na siya itong gamating kayo last na ko video.